sulod ining pagsaulog sa Mr. and Mrs. Sibolian and family. Halad pasalamat ni Kirina Rabuya. Halad pasalamat ni Mr. and Mrs. Elisio Balaon and family. Halad pasalamat ni Aiden Grace and family sa gasa sa maayong paglawas. Ug-usab ang mga kalag nga atong ihandom karon. Ang mga kalag ni Francisco, Maria, Pedro, GC, Linford, Sofia, Emma, Alice, Gabino, Sabina, Crescencio, ug kalag ni Agapito Senior, Isabela, Nino, ug Mauricia. O sa kanang mga kalag nga walay naghandom kanila nga unta pasayuon sila sa ilang mga sala ug makadamat na sila sa gingharian nga walay nakapusan. Karon ang ika-napulog ito nga Domingo sa tuig sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong tema karong Domingo si Jesus mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Aki pagsugod palihog manindog ug atanawiton ang pasiinang awit. Tenang, tengalan teman, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Diyos, may kahayag katunggalan, tungkulan sa taliya na itong angyalan. Mga isuhon, karong adlaw sa kalipay, tungkol kay karong adlaw sa Ginoo. Sa adlawng Domingo ang atong Ginoo na banhaw, nagpakita siya mga tinunan, o nagpadala sa Espiritu Santo. Mausap diri ang adlaw sa atong kaluwasan. Kano sa atong isahulog ang atong kaugalimong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo, uban ni Kristo, o diha ni Kristo. Mao kini ang hinungdan namang nagtigong kita karon. Nila atong panagtigong karon uyo kita sa tibok simbahan na nagpanaw din siya ta. Uban sa atong obispo Abel Tigo, sa atong Coratarako, Father Benito Banyo, o sa atong Paris Baikal ng Father Boy Sinong sa tanang parihan sa Dayusin sa Maki o sa tanang magtotoo. Aron mandang kita alang sa pagsagulog karon, magsinusod kita sa atong mga sala o may nagpasaylo sa Diyos o sa atong ikikataw. Kitang tanang, nagakumpisa na ko sa Diyos na makakagahon sa tanan o kaninyo mga itsuron kaya nakalakas ko sa puyamot sa nahula sa pulong sa buhat o sa napaguhat sa ngayang waton kaya akong sala, akong sala buka ang mayok sa Santa ka mga Bebe sa panang mga anghel o mga santos o kaninyo mga ikso araw ko ngayon po sa Ginoo na atong Diyos. Kaloy kami Ginoo pasayloa kami sa pananang kalapatan. Aga kami ng sinabigaw at kami pinabuling dayon. Amen. Yesu,
Diyos among amahan o sipalipod. Kung wala ikaw, walay lipod, walay balaan. Tutuloy kami nga sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang ni kanamo sa husong pagamit sa mga maayong utang nining kalibutan. Kini among ipalayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak na buhi ug hari. Uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahanturan. Amen. Kinotlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing ni gayon, may tao kagikan sa Baal Sarisa nga nagdalag kawaan kabuokpan nga gihimo sa Sibada nga unang abo. Nagdala usab silang bagong inani nga Sibada aron ipakaon niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang gihasi. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon. Dili kini paigo sa usa ka gatos sa tao. Busa miingon si Eliseo pag-usap. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahulog nila. Busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila, ug may nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kamot sa Ginoo ay nakakaon ka nato. Yang gitabaw ang kananatong mga kinahanglan. Papasalamata kanino ang tanan mong mga buhat o Ginoo. O panay ka kanimo ang tanan na kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa iyong gingharian. Sila sa imong kahon. Ang mata sa tanan nagatanaw nga malaumon kanimo. O gihatagan sila sa ilang kalanon sa gustong panahon. Gibukat mo ang imong kamot. O gitagbaw mo ang tinguha sa tanang kuhi. Ang Ginoo matarong diha sa tanaliyang mga paagi. O pananiha sa tanaliyang mga buhat. Ang Ginoo hadun sa tanan nga nagasampit kaniya. Sa tanan nga nagasampit kaniya
Kamot sa Ginoo nagpagkaon ka lalo. Iyang kitabaw ang kanarato mga kinahanglan. Tinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, ako nabilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Makauhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaugsanon kamo, pag maaghop o pag mapailupon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa sa matag espiritu. Niagi sa pagdait nga pagbugkos kaninyo may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan nga anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kalimog ng Diyos. Ang pagbasa sa Santo Evangelyo sumala sa pagkaitay ka nato na isaan ng Juan. Humanini, ibalik Tisos, pagkabok sa lanaw sa Galilea, o lanaw sa Galilea. Misulot kaniya ang daghan kaayong mga tao, kaya nakita man nila ang mga milagro sa ihang pag-ayaw sa mga masakito. Mito nga Tisos, so sa sabungtod, ubiling ko dito, uban sa iyang matinuna. Yan itong bigayon na doon na ang Panginoon sa pagselo. Unya, mitanaw si Jesus sa libot. Niya, o sa pagkakita niya sa daghang mga tao, nga nagpaingon kaniya, mingon siya kang Pilipi. Asa man kita makapalit o igong pagkaon, alang ini mga tao. Gisultin niya kini, araw pagsulay kang Pilipi. Apan ang Ginoo, mao nga naibalo siya kung unsay iyang hapon. Si Pilipi mitubag, bisag mo palit, pakitagpan, na balik 200 ka denaryo, dili paigo, may pagkaon ni mga tawhan. Usa sa iyang matinon-an, na si Andres, igsuon si Simon Pedro, niingon ka nito. Ani ay batang lalaki din nga may 5 ka pa, nga si Bada, o 2 ka isda. Apan matunsa man kini, alang din ng tanang tao. Si Jesus mingon kanila, palitura ang mga tao. May naghang balilin at itong napita. O sa nalingkod ang mga tao nga may ginaghano na 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pa, ipasalamatan niya ang Diyos. O di ako niya kiningat ko sa mga tao. Mausap kini ang iyang ibuhat ni Isa. O sa ilang tanan, nakakaon, tutok sa ilang gusto.
Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang matinungan. Ipusan ninyo ang mga salin, aron walay mausi. Busag hipos nila ang tanan, o ang tanan ng salin. Sa lima kapal na sipada, nagikaon sa mga tao. Nakapunog, dosi kabukar, sa pagkakita sa mga tao sa milagro ng nabuhat ni Jesus, mingon sila, sa walay na duwa, siya gayon ang propeta, na muanhi sa kalibutan. Nakamatikot si Jesus, namuroon sila sa kaniya, pumuka, puhaon niya, aron pugso, nga mahimong ilang hari, o sa mibalik siya, nga nagsinusara, ngadto sa kabungturan. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sama sa usa may buntag kanato tanan. So aniya nakita karon sa ikalapulo pito ka Domingo sunod sa tuig o sa ordinaryong panahon. Diin ang pag-abot sa ordinaryong panahon, sagad na ito madungog sa mga binasa o sa Ebanghelyo atong madungog kung sa unsa ang paghawit ni Jesus dinhi sa kalibutan atong madungog kasagaran nga kung ang Ebanghelyo karong mga bulana sa ordinaryong panahon atong madungog ang paghawit ni Jesus dinhi sa atuan dinhi sa kalibutan. Iyan pakita at madungog kasagaran dinhi ang mga milagro nga iyan gibuhat. So daghang mga milagro atong nadungog sa mga nanglabay mga Domingo, kasagaran ay mga milagro nga iyang gihimo. Una katong iyang ang bata nga iyang namatay na apan pag-abot niya nabuhi. Ibuhin niya sa itong mga makakiton, sa itong babae nga sila nakatuig na balik-balik sa mananabal, apan walagin maayo, apan ganit sa iyahang nakagunit na siya sa kanila ni Jesus na ayaw siya. So, hindi ato madungog kung unsa ang mga milagro sa atong Ginoong gibuhat. O karon usap atong nadungog sa atong Ebanghelyo, usa na sa kadakong milagro ang gibuhat sa ato ang Ginoo. Gani iyang isukod ang iyahang tinunan na si Felipe. Iyang isukod kung unsa gibagion na nakakita sa daghang mga tao. So sa ako ang pagpamanadong nga sa ako ang tagsa sa mga kinabuhi o sa tagsa na ito kaugali ng dili ganda mawala ang ato ang mga kabalaka. Labi na kung naata tuan masulod kami anang mga pagsuway na gitawag sa Ginoo sa ato ang tagsa sa pamilya nga sulayan kita na ang kalisod so naasad ang kabalaka. Apan ang Ginoo ni ay nahibalo na daan kung unsa ang iyang angay buhaton kanato. Apan kung dili ta mulukol sa atong Ginoo, so dili dayon nato masulbad ang atong mga problema. Apan kung atong iduol ang atong mga problema ngadto sa Ginoo, siya ang ayaw kaya kabalo naman siya kung unsay ato ang iyang angay buhaton. Sama kang Filipe, ipamagtanagan siya na ito, sukasa man sa makapalit ko, ipagkako na inagaghang mga tao, kapan si Filipe, na balasa, pisan pa daw sa palit, bibit daw, igo ipagkaon sa Ginoo. So, sa ato akong tagsa sa kinabuhi, kung maabot ka ng mga pagsuway na dili ka nato, o dili na ito, isalig ang atong mga problema dili na ito, isalig na ito sa Ginoo, o wala tayo pagsalig ngadto sa Ginoo, dili usab ka na maparehas kang Filipe. Nabikan ang Ginoo na ibalo na. Gani,
Ipalingkod ni Jesus ang mga tao. Kunya, dipakaon niya sa pila ng kapan. So, kana usap ka milagro. So, sama usap kana sa ato ang mga kinabuhi sa atong pasabot na ang ihatag kay sa Ginoo rin kanato, wala magkulang. Wala magkulang ang ihatag din nga mga grasya kanato apan kita lang mga tao dili kontento kung unsa na ang naa kanato kay ang gusto nato nga kung naa kay mga grasya nga maabot sa tuwa kanang magsobra-sobra. So ang ihatag sa Ginoo nato dili kulang. Galing ipakaon ni Jesus ang mga tao, pila ka tao, 5,000 ka tao niya nato. Sa duha lang ka paano sa isla, napilar ka po, galing mo ito sa kalakyan sa matinunan. So, maode kini, nga ang ihatag din sa ato sa Ginoo, sobra, apan, kung dili nato, isalig kaniya ang tanan, maunang, diskontinto yung kapirme. Diskontinto pa kung unsay anaa, ihatag din kanato. So, hinautong ka mga isuon, nasa kanunay, ang atuan, sa biganan ang Ginoo pagayon. Kung natay mga problema nga moabot sa atong pagtatagsa sa kinabuhi, atong isalig ang tanan ngadto sa Ginoo o dili na ta magduha-duha o wato na to ang kabalaka tungod kay kana mao kana ang makapawala sa imuhang saktong pagtuo. Kay kasagaran mong nato sama sa giingon din daghan mga tao nga may tuyo kang Hesus tungod sa ilang nakita nga mga milagro na gibuhat sa atong Ginoo. So sama ko sa ato ang pagsasagsa sa kinabuhi, mutuo mo kita kung makakita, kung atong makita nga kana anaagir apan kung dili ta nato makita sama sa mga istorya nga dili ta kakita, dili kita mutuo. So niining atong narungog karon ng mga ibang mga binasa o labi na rin sa itong Ebanghelyo, hinaot mo ka ang atong pagtuo sa atong labang makagagahong, dili na nato gamitan o duha-duha, kung dili atong usahon ang atong pagtuo na si Jesus. Maugayon, ang atong magbalantay, siya ang maghatag sa nato sa tanang mga butang, grasya sa kinabuhi o grasya sa ato ang sa pamilya. O ginawang ka mga isuon na kanunay, atong mapamaladungan o atong umutang sa atong kasing-kasing ang nakulong na atong narungog karong tatna. O kinaot o ka. Palihog ninyo. Karoon na ito'y palaya ang atong pagtuo. Ipanta na, magatuo kami sa Diyos ang amahan ng kagagahong sa tanan. Magubuhat sa lagi o salita. Sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami. Anak sa Tuhan sa lahat ay katuligan. Diyos, ikan sa Diyos, sahaya, ikan sahaya. Matuod na Diyos, ikan sa Diyos na matuod. Inanak dili na ako sa sinaya samahan. Pinaalitan niya na hindi mo ang tanan. Kung kanatong mga tao, alang sa itong kaluwasa. Di ka na siya, di ka sa langit sa lalaki, Espiritu Santo, nahimo siya na may nawa, di ka na Maria ng ulay, o nahimong tao. Tungod na ako, bilantan siya sa tulo, sa tulo, di Pontius Pilato, nag-atos siya na matay o nilugo. Di katulong araw na banal siya, para nusungan ang kasulatan. Isa kasi sa langit, o nalito sa tulo sa maha. Mabalik siya ng himayaw, na nagpuputong sa magulit sa mga matay. Kung inyang hinalitan, walay sa pusa. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang ginawang maghatag sa kinabuhi. Nagamitan siya sa mahapot sa anak, tungo sa mahapot sa anak, bisita sa iyong himayaw, so isinabi sa mga salita. Nagatuo kami sa Santos, Katoliko, ng simbahan. Nag-ilak din sa sabon, nag-alak sa patiluan sa mga sala. Nagpaabot kami sa kabanhaw sa mga natay, o sa sinapulit sa maabot na kalibutan. Amen. Gitawat ka sa Diyos ng mahimong mayong mga saksi sa kinabuhing Kristohanon, diha sa diyang simbahan. Atong ihalat kaniya ang kananatong panginahanglan
o sa matag patampo kita maingon, Ginoo dunggaan among pangamulo. Alam sa atong Santo Papa, Pope Francis, sa atong Obispo, Agil si Apido, sa atong Pura Paroko, Father Elito Banyo, uban sa iyang asistan, Father Sino, sa tanang mga kaparian, mga laiko, sa tanang nag-alagad sa simbahan, kaunta magpapadayon silang magsangyaw sa pulo sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa namunuan sa atong nasib, nasyonal ng ulukan, mga kangilang pagpangalagat, musubay sa justisya o kaganyan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong barangay o kasipit ni ini, na paunta na panaligdan mo kami, pinaagi sa balaan ng Espiritu, ang walay makagubot o kahingawa ang mudangat sa tagsatagsa na mo kabarangay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga naa sa tagsatag sa katambalanan, sa tagsatag sa usab kapanimalay, tinawag unta nga palalinginan ng Ginoo ang mga tambal nga dapat kanila o payuhon mo sila sa ilang mga balatian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay na bilang sa atong Obispo Patricio Alo, ngaunta pasayloon mo siya sa ilang yang sala sa buhi pa, ug dalhon mo siya sa harian na walay pagkapalo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong personal na katuyuan, atong ipadangan sa atong langitong Amahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos Amahan, tuluan sa luboy ugma, imong narungo ang among mga pag-ampo. Sa imong mga kamot among itorya ang among mga pinangalan, o ba sa among dakong pagsalig kanimo. Tabangin kami nga among mapalambot ang imong gugman ining simbahan nga imong itukur o ibaso alang kanamo. Kini among ipangayo o ginaumon na madawa pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Paliwman ko alam sa paghalay.
kami karong adlaw, aron sa pagkaulog kaluwatan ni padangat mo kanamo. Pinagis pagkamatay o pagkabanhaw sa imong higugmang anak si Kristo ang Ginoo. Ang labing himpit na pagis pagkaulog ni adlaw, mao kasulugan sa santos nga misa nga gigasan mo sa imong simbahan. Apan wala kami pare karon dinhi ang makasulog dinhi uban kanamo. Busa sa among pagkaulog sa imong pulong sa pagkalawa, among padayag ang kinasikasi nga pagsimba kanimo o pagpasalamat ng pagluwas kanamo. O amahangganisnon, ipadayag ang imong pagdasig o pagligon kanamo. Sa pagtuman sa imong kabubuton, samtang nagpaabot kami ng mahinagpon, pagani sa mong pare. Araw makasulog kami iban kaniya sa santos ng isla. Tinihong pangayo, tinagi ni Kristo ang Ginoo. Karon mag-ampo kita samahan at ang ganito ng mga pulong nagtudlok na nato sa atong manod. Luwasa kami Ginoo sa tanan kausahan. Patagin kami timong kalinaw. Dahil ko na kami o kabangit tanan ng panginahanglan. Kaya nagpaabot kami ng mahinampon, magbalik ni Kristo among manunod. Anging harian, ang gahog at himaya, pagkusa ka. Amahang naguriot, ipadala ka na mo ang imong espiritu sa gugma o pasaylo. Araw sa tiyosa kaming tanan, diha sa pagsingahuray. O pag sinabtanay sa pagtangyaw sa imong dingharayan sa gugma o kataro. Kaya mga panaglalit o panagsumpakiay, nagpailayo ka na mo, nausa-usa. Tabangi kami, pakingkulit, pinagi sa pagsinapaylo ay Amen. karon pakikat ng timaan sa atong panaginig unay. Sa mga sala, sa
sa kaibuhan at agi kami sa kalinan. Mga igsoon, ginimawag ko rito sa Diyos na nagawag tayo sa mga salat sa liputan. Ulahan kita ng dapat kabantike sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, dawat ang among mga pagday o pagpasalamat sa pagluwas ni mo kanamo. Pinagi sa pagkasakit o pagkamatay sa imong anak. Tungod ini, mapadaya ang gugma o makaduga mo sa ang among paningkamot pagkapo sa among kaluwasan. Kini among pangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nabuhi o sal, uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan. Amen. Operasyon Impirata alang sa kasundara sa 2019 ang coronavirus. Diyos among amangan, idamot kami kanino sa among paminangyan. Ang maghangin sa inyong panalikod, batok sa 2019 ang coronavirus. Hindi talas na sa daghang pinabuhi, nagkakapi ko sa kalaghanan. Nagampo kami sa inyong grasya, alang sa mga taong itahasan sa patuon sa kanya-iya, upinundan ni virus o sakit o sa iyang pamaari sa pagkato. Diyahi ang mga kamod muna sa mga nasa medisina na sila magatiman sa mga masakitun, uban ang kakanas o kaagdo. Umato sa pagmamahalan ng perbalong ahensya na mamita sa kayuhan, surba ni inyong katalagman.
nangako kami alang ating mga takbuyan na sila mahibalik sa maalong panggawas. Hatagi kami sa grasya mga bulay alang sa kayuhan sa tanan sa pagtabang ni atong maninahanglan. Ini ang pangalit na isang Ginoo sa Kristo inyong anak, Diyos na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria ng kanan sa mga Kristiyano. San Rafael Arcangel. San Jeffrey. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Carnasol. Nalingkot ang batong ito ng aming Katitan Collection. Katong free nga sakramento, so naa sa 2022, libre ang bunyag, pero dito ni matawag na libre kay kung magpabunyag mo tataan, naghapon mo o subre. Nga 2023, patay, libre na. Nga 2024, ang kasal, may libre. Pagka 2025, confirmation libre. Antod, mawala tanan ang kuan, mga bayunod. Update sa Kwasay Parish, yung mga to na anay area, sugod na sila o tampak ng 42 bukod na ang mga lubi nga, yung o lumper. Nga reporting by Apostolado, so katong July 3, natapos ang Bakason Chairman, nga ilahang ulit ng piyesta sa ilahang patron. Action, mo ito ang ipanuloy na mga malnourished na buntis, katong nagpalitin ng malnourished, o katong mga bata ang mga malnourished. Mauto yung mga priority ng buong katubong na something daw sa mga anak. Kung naamoy na ilhan, na pwede ka na ipahabol, itulaw mo sa mga para maapil lang ko siya na kung ano lang inyong malnourished din siya o kinahanglan siya kabangan. Karong October o December, naanapuntay election. So, kaning election, mao ni pagkahitabuon nga kanang ako information seminar. So, kinahanglan sa matang miyembro na ano atin nga isa ka buok. Kailang tingin para sa parish day. Wala pa ang ticket, pero nanay deadline. So, sa isa ka suna, ay dua ka suna, pagkadaog ko, isa ka motor, mao ni ang major crisis. So, i-combine ang buong kasuna, nain ka daw sila isa. So, upat ka na yung motor ang ilahang irapol, unya, 50 ang isa ka ticket, 1,000 ang isa ka staff. Kaya, kung gusto kong balik yan, naamoy 50%. Palihog ng ilog ang kanan. Sa ako na rin pasalamatan ang ato ang mga bago nga magduduyog dahil sa ato ang kasilingban ang ay duha na po ka sumusunod. So, nang-graduate naman kong uban sa nang-apply ng trabaho o nanarbahan mo yun. So, naana sa so, salamat kayo na ilang ipasa ang ilang kahibalo para ang nagihati din sa mawalan o guduyog. So, atong panapakan sila kayo. So, palihog mo na daw na salamat. Mga itoon rin yung nagtulugan sa tulong sa Diyos. Magpabilis na si Kasanonay, magwala ito o sinirusa. Sinawag ng pulong at narungog sa mga patnaa,
Magpabilin din ka na ito, may mga atong tanggalan sa tinaguri. Sa ngalan sa Mahal, ang sa anak ko sa Espiritu Santo, manlakaw kita sa kalinaw at pag-igugma o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bagonon ka sa ato, Thank you for watching. Please subscribe to the channel.